Guys, good morning. For today's video guys, mamutos na pod mi dito sa ubos guys. Duha sa lang ni, way labot RC. Ay sa sing. Huy, na. Dire maglakaw-lakaw rami. Walking in the street in the morning. Ano, humanaro putos sa sutsun na. Nas mamahal pa ni uli. Yan sabi. Agi pa po pa. Oo, so Habay na baho iyot, wa man. lamgoy baho good. Mama po ko ka baho. Basta nang ilo maka. Humot marog lamas. Kapling se! Ganahan ka ba? Kaya kaya biyog. Para magiganahan. Jeremy paingon. We're going to the moon again. Baktas ni. Kuha sila. Duha rami. Duha sa mi for now. Ya, unyang udto daghan na. Pakas. Baktas. Dali sing. Ay, pabugnaw pa kung sarap. Mamahaw. Anak ko ma. Hindi. Manay ka pamahaw. Kung nangapi ra mong gugo. Kung gamay ko human naglig. Nangapi. So, makakapi ko unya paudto naman ko makakaon eh. Naog na oh. Naog ni sa sakuan, luparanan. Dana puri iro niya at. Nahinampid ra pagad dyan. Na. Hinambit pa jud siya oh. Ayo. Patay musud. Ay di musud lod. Shh. Di musud, gawas. Ha. Che! Hey! Na. Saan na lang natin na may gwardi. Hubhob na mo. Barok, hubhob. Bitaw. Guys, oh. Nako sinira oh. Gi-upload na nako to gabi gani. Wala na is Madam Naomi. Jose! Lapan hubhob na mula. Barok ng hubhob jud. Hubhob pag diingan na. Gani. Hawa yun, sama kitang kita, nakatumpangag. Sige lang good ana bola-bola guys oh. Bola-bola ni siya. Na mixado, minudo. Si, avocado. Minudo guys oh. Mixado, minudo, avocado. Umotro babayag. Pila ka kadiro atong kon, duha isa. Asa? Luto. Isara? Lang may hapon nito wala. Pwede mo po ka na ra. Siya. Ing ani miniyod sura para makaibaw sa gasa na po sunod. Ija kung dasan-dasanan yun. Tut, harap na kadugasan po yun. Ara, di na si Jan mag. Straight na. Kumanda na ribs. Ako ra. Pero timpla ko. Hawayot! Samot, bayot. Samukap po diyan eh. Panad ira mi darig laki. Padyo ka na pura ng laki. Decorate on me. Wala lipro limpyo. Tay kayo, tiwang naman kami kayo. Exercise ma. Sa katong nagdagang kabi aho. Hendahin na mo. Hendahin na kuan. Nas, ma'am. Sino mo yan? Pati taga. Sino mo yan?
Pagin, tagak. Sama namang buhay. Buka ka, sige. Dito sa ng bato siya. Saan may bato? Ay, mga natabunan. Darara. Rinay. Na ako lagi tulon. Dahil na. Wala. Stricta na, guys na biro. Sukul na, char. Stricta di ka na rin na. May sining pagkaluto ako may view. Diyos. Diyos namot. Diyos. Ay, init. Ready na na. Ang sarang ng ubang. Kaya kuan man. Huwag kayo siglanan. Kita makuhawak. Ugasan na, ma'am. Ako na lang. Init ba yan, ma'am? Ay, hindi. Sandali lang naman to. Sige, wag ka na. Durot na lang ang bila. Hindi rin. Ay, mako ba, ma? Hindi. Tinday yung ano. Dili, kari. Tinday yung ano. Ika. Ito. Wah, yung barong asam. Oh, Maria, inahan. Diri ta, diri. Hey,
Ay, ato butang basket. Oh, May dito niya. minitan. Dalan mo. Dirira? Ah, di rin. Minitan mang buto. Dalan di aga ni. Kani mo inaugod to. Tagay, sulok ko niya rin, ma'am. Tagana. Ano man dari man Ay, ibutang sorry, mo. sorry, sorry, sorry. Sorry, ma'am. Dili ato ibutang. Pili ka na para manabangan. Pili nga dili Diyos eh. Grabe ko din na yung gamay. Magputos na mi, guys. Hmm? Di ka so gamay di ko daghanan. Nang nga nga walang labis, walang kulang. Ano nga na Madam Naomi. Kiring gag may duha nako ani dai man ko mga kape kumurog mabusog naman ko. Ha? Kape nga stick man no. Ah, gana ra magpagdibo. Oh, bitaw. Sa Gamay ra man eh. Nga ni me. Ano me? ay lang kay daghana. Isa man eh. Isa? Isa na, isa katapos. Ato ka no me. Pero kadali mo ba ang anday? Ari kay Naomi. Ikaw. Ano ba na? Ah, mag-imong vlog yun. Di ara oh. May muta sa imong mga mata. Ba. Ibadat. Badak lagi, Arlene. Wa ko yung bana. Wawang. Madit mo dili. Ito na, ilong mo sweeties mga. Dadali na diya. Wa ko no. Taas ba? Badak lagi. Napa kay buglo init pa kaya noon. Dari ba ta kakwaon? Badak lagi na maripot ka. Init ba? Sing bam. Wa ko no. Ayun, bakawit pa liwa. Nga. Paliwat. Ano pa mas layak na umi? Ano pa mas layak anak? Manlolobos o Ginoo sa ngatanan. Jesus maloy kakanamo pasayloon mo kami ang salagi dumtanamo di na mag-usap kami namatay si Jesu Kristo dito sa Kalbaryo aron nga kita maluwas
Idol tanamo, di na mag-usap kami. Ave Maria Purísima, Kado Conceivida, tungod sa tiwaan sa maangkot sa among mga kaaway, bawiun mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa mahasaan, natin sa Jesucristo Santo. Amen. Palandong sa mga kalag sa purgatorio. Langit sa purgatorio, maubayan sa kasalanan. Ako pa! Asa magkuhan na rin? Istek? Istek. Adara! Tagay isa. Ana. Oh, kidaghan pa inay, kidaghan pa man. Gi. Garang Diyos diri ha, Diyos. Lagi sa Diyos diri, ma'am. Diyos lang, duha. Isa lang kay kulang. Na. Me, oh, me. Wala istek-istek na. Ay, Diyos. Diyos, oh. Sa, din lang. Oh, stick, oh. Diyos. Wala ba? Hama sila. Ayun ang anak ko sa. Diyos. Tatay. Hama dyan dyan. Ah, dyan dyan. Bakon doy. May mga bata ra ba? Ay, na diri mo mga babay-babay mga giha. Dali ka dito mo butyo ko dugay. Ay, mura na. Wala, ma'am. Wow! Pila mo dito, pat. Kuniti ba? Diyos. Diyos, oh. Dugangan na imo. I-promote ako sa akong vlog, ma'am, YouTube. Please subscribe or my mother. My mother's daughter. Lagi. Ano sa ibang yung tiga sa tipaygo? Oh, Diyos, Diyos, Cook. Oh, dagko raning Cook, oh, Diyos. Oh, putos. Diri Diyos, diri ang Diyos. Diri ang kuan Diyos. Dito Diyos, pangayo. Oh, linya. Oh, dito. Oh, Diyos, ni Diyos, oh. Ay, magilo kay daghan. Oh, tagay Diyos eh. Diyos eh. Nana, Diyos na mo. Oh, dali. Paghay sa mo, hay. Tina, walit gaway hatag. Diyos eh. Oh. Hay sa hay. Wala. Ana, very good. Nihinay la, kadaghan man ni. Oh, Diyos eh. Diyos. Wala Diyos gamay na ni. Oh, Diyos. Ari, Diyos. Smag. Oh, di ara hoy.
Imo darling. Darling oh. Juicy. Last green. Juicy na juicy. Ang hinay. Ito pa lang spaghetti. Ito pa lang spaghetti. Wala last. Abi kung nag-diet ka. Wala. Diyos. Oh. Mikay. Gano'n ka lang. Diyos ari juicy. Wala. Wala. Diyos. Wala. Mikay, sunod ito ba? Wala ni Diyos. Wala. Sunod ito ka timulo na. Wala may Diyos. Kanina lang. Ay. Sa na kanon. Oh, pagpasa kanon. Ay magsaba ha, Char. Tagay sa pagkaon. Nanay mo lang sudan. Dali mo diha, mura mo mga virgin ha. Tawag ito sa ko. Ayaw na ni kay. Wala na may kanilang dok ihatag. Wala na may Diyos. Wala na. Na. Wala Wala na. food. Oh, inahinay. Pila po. Pila. Dali na mo, taga grade 6. Oh. Huli, paghaisa, walay balot. Wala balong. Hi guys. Hi guys. Hi. Nabaliw ka na. Pagtanaw. Adali ta. Di ba? Ay, tara. Only one. Gado kang kuan. Sarap. Kay tuwang. Pang-auna mo na doon. Kaya bukla. Marisa, pang-auna mo na doon. Kita na. Ali na diri naog na. Pauna ba kasi? Ano? Hindi naman. Napalagi na sa lim. Dito ko. Alay! Ako na na doon. Ako iko ang kaya na ng plaster bayot. Ako na na doon. Naog na sa wapa. Guys, mayong hapon na nasad mi last 1 minute. Last nang pangaji karon guys. Muna pa oh. Liki lang. Ni ba ni niliki naman ni. Aslom. Pwede na po yung inyong iro oh. Naman ang kaon. Balik mo kot mula. Kailan mo ba? Tago ka, tago. Mantay, pangaji ang Tara.
Wala ko kan ng pilisay mo apos Carmen. Amor ano itong hangin na to nito. Mama ko siwag. Man, ni agi kay dumo ni nakatang. Di ba? Ito ka lang upo, inom, karon. Karon kay minus lagi ron man. Sigan nga sa mga trabaho. Kaupe gani anay nang nakaduso uro sa kabak. Gusto ka ni Royal? Sinapan to. Gusto pa. Ano na?